Maayong gabi ninyong tanan. 2005 chaplain intern ko sa Cebu Doctors Hospital. Usa sa among mga buhat, mga intern nga chaplain, mao ang pagduaw sa mga masakiton. Usa sa among mga buhat, mao ang pagpakiistorya sa mga dunay sakit, mga na-admit sa ospital. Diay na-admit sa diya sa mga ospital, sa usa ka pribado nga lawak, ug kadto siya, usa to siya sa mga dato. Hilabihan niya ka dato. Apan ang hinungdan nga nagpabilin siyang buhi tungod sa mga aparatos nga nakakonek sa iyahang lawas. Ug mingon ang doktor, anytime kung kuhaon ang maong mga aparatos, ang maong pasyente mamatay. Ang nagbantay sa maong pasyente, usa ka anak, iyang anak. Ug mingon siya, kung mahimo pa lang nga mopalit sila og laing kinabuhi, ila gayud kining paliton aron sumpayan pa ang kinabuhi sa ilang amahan. Mga igsuon, ang atong Ginoo sa Ebanghelyo karon nagkanayon, may makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Ang iyang tubag, wala gayud. Magunsa man mga igsuon ang atong mga achievements, magunsa man ang atong mga tinigom o hinipusan, magunsa man ang wealth, kung walay makapahimos niini. Gani dunay panultihon kaniadtong akong nadunggan, magunsa kuno ang kabayo kun wa nay kumpay. Magunsa ang kumpay kun wa na kunoy kabayo, kay wa may mukaon sa maong kumpay. Daghan kanato ang gusto o kinabuhing haruhay. Daghan kanato ang gusto kinabuhi nga sayon o malinawon, problem free, stress free. Apan dili kalikayan o ikalimod nga moabot gayud ang panahon sa kalisod ug sa mga pagsulay. Moabot gyud mga igsuon nga usahay di nato masabot nga naagi panahon sa kalisdanan ug naagi panahon nga ikaw sulayan. Unsa may angay tang buhaton, unsa kahay angay natong bation. Sa Jesus miingon sa Ebanghelyo karon, kinsa kadtong buot musunod kanako, kinahanglan hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Basically, these are the three basic requirements of discipleship. Mingon ang Ginoo, come, follow me, sunod nako. Kung ikaw buot mo sunod nako, you have to do these three requirements. First, deny yourself. Mga igsuon, dili man sa pag-unsa, truthfully, man is selfish in nature.
Ato gyud unahon kanunay ang atong kaugalingon. Unahon gyud nato ang atong pamilya, ang atong mga paryente ug atong kadugo. Ato gyud unahon ang atong kaugalingon. Apan karon mga igsuon, mipahinumdum ang Ginoo unsa kaha ug ato sang suwayan paghikalimot ang atong kaugalingong pagbati. Unsa kaha kun atong sulayan paghikalimot ang atong kaugalingong plano o tinguha sa kinabuhi. Unsa kaha kun atong suwayan paghuna-huna, pag-una ang uban kaysa atong kaugalingon. Dunay mga tao karong panahon na nga moingonin taon nga daghan kunurong mga tao nga naglisod wa gi kwarta. Apan dili ikalimod nga daghan sa mga tao ron nga nakapahimos ug nakapang kwarta. Siguro pipila na to watay kwarta, pero daghang mga tao ron nga maogi mga nakakwarta. Dili man sa pag-unsa tingali, apan example lang, di lang nako nganlan, ang ubang mga hotel sirado, gipang siradan, gipang gamit og isolation sana area, room para sa mga frontliners. Nanira ang mga hotel. Apan I don't know nga nung dunay usa nga makapalit man og hotel during this pandemic. Nanirado ang tanan, apan dunay usa nga mupalit o nipalit na og 1.2 billion nga hotel. Mga igsuon, dili ba kaha kaugalingon ang giuna? Depende mga igsuon kung kinsay duol sa luwag, kinsay nakapabor. Dili ta mo reklamo kung pananglit nakapabor ta. Dili ta mo saway kung pananglit nakapabor ta. Bisan kinsa ang naa nakalingkod sa gahom, di magyud kalikayan nga dunagay mo al kontra, dunagay mo saway. That is very normal. Apan kadtong naa sa nakapabor, naa duol sa luwag, bisan kahibaw na sila nga sayop, bisan kahibaw na sila nga kini dili na maayo, apan kay nakapabor man sila, mao nang muhilom, dili na lang musulti ug unsay insakto. Kana bitawng di na ta kabadlong kay nakadawat na ta, nakapabor na ta, nakapahimos na ta, munang way paghikalimot sa kaugalingon. And no wonder ngano ang Ginoo miingon niini, if you want to follow me, deny yourself. Kalimti una ang imong kaugalingon. Ikaduha mga igsuon, ningon siya, take up your cross daily. No? Pasana ang imong cross matag adlaw. Kadaghanan nato sayon kaayo ang pagbagulbol. Kadaghanan nato sayon kaayo ang pagpanaway. Apan malagmit kuwang ta sa pagpaningkamot. Ayaw siguro sigig bagulbol, kinahanglan ang pagpaningkamot ug labi na sa ngatanan, kinahanglan gyud ang matinud-anon ug kinising-kasing nga pag-ampo. Mga igsoon, maybe moingon tag ampo or pag-ampo, this is very corny sa uban. Apan to tell you in prayer, we can find consolation. Kana bitang usahay mga igsuon dunay mga gabi nga maglisod ko og tug. Kanang usay gabi nga murag di ko kaginhawa, mubangon lang kog kalit ug mugawas mangita kog prisko nga hangin kay murag ko gituob sud sa kong kwarto. Mo-relax kog kadiyot and then mag-meditate, mag-reflect, mag-pray, mag-ampo.
And then, hinay-hinay, makabati ko og kalinaw. Magmalinaw na kung una-huna. Then, tungod kay malinaw na kung una-huna, malinaw na kung kasing-kasing, bisa naas ka balakag kahadlok, makatug raman gihapon ko. Mga igsuon, ang matag kalisdanan, usabaya ka kahigayunan sa pagpalig-on sa pagtuo. Kanang doon natay difficulties, doon ay mga trials, always believe that that is a test of your faith. Lastly, mingon ang Ginoo sa Ebanghelyo, part of the 3 basic requirements of discipleship, mingon siya, follow me. Kalimti mong kaugalingon, pasan ang krus, sunod kanako. Mga igsuon, we have to make a step. Na gani kay sundon, mubuhat yung kag mga lakang. Just like for example, if you want to become a successful businessman, kinahanglan gyud kang mulihok. If you want to finish your studies, kinahanglan gyud kang mutuon. You have to make a step. Ang Ginoo miingon, gusto kang musunod nako, dali, lakaw. Ayaw lang paglingkod, ayaw lang pagpabilin diha sa inyo, ayaw lang si katog, bangon diha. Muadto ko niya ng dapita, muuban ka. Mga igsuon, ang gipasabot nga mubuhat kita og mga lakang, muhimo gyud mga lihok, dili kay kutob lamang ta sa pagtando apan wa tay gibuhat. Kutob ta sa pagtando apan wa nato tumana or sunda ang atong gitando. Kanabitang usahay, dunay mangibitar na to, mingon, ari panihapon sa amo, unya mutando ta, mingon ta, sige, muadto ko sa inyo, apan kutob ra kas tando, apan wa gyud ka muadto sa imong gitando. Mga igsuon, atong dakong panghinaot, nga niining mong ebanghelyo karon, mapahinumduman kitang tanan, nga kita di ay gitawag gayud sa Ginoo. Ug sa atong pagsunod kaniya, no, dili lamang takutob sa pangalan nga kita Kristiyano, apan doon na gyud ay tay sundon o doon na gyud ay tay tumanon nga mga pagdapit sa Ginoo kanatong tanan. Mipahinumdum sa tulo ka butang, deny yourself, take up your cross, and follow me. Amen.